Duha ka pulis ang patay samtang upat ang sabdan human giambus sa mga armadong lalaki ang police mobile sa Provincial Mobile Force Company sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Nagpaygayon og pagpatrolya ang mobile patrol sa Provincial Mobile Force Company sa Maguindanao del Sur, Provincial Police Office sa Sharif Agwak dihang giambush kini sa mga armadong lalaki banda alas 8:30 sa gabi adlaw nga Miyerkules. Sa inisyal nga report, duha ka pulis ang patay, samtang upat ang samdan. Nailan ang mga namatay nga pulis nga sila Patrolman Makakuna o Patrolman Polayagan. Samtang samdan sila PCMS Ray Vincent Gertos, Police Staff Sergeant Benji De Los Reyes, Patrolman Alib Abdul Gapur o Patrolman RJ Bal. Sumala kang Police Brigadier General Alan Noblesa, Regional Director sa PRO Bar, nga samtang pauli ang mga pulis gikan sa nagpatrolya. Ang kalit kining iparakan sa wa pa mailing mga suspect. Sa karon, naka-full alert ang PNP ug padayon ang hot pursuit operation batok sa mga suspect. Inaalam pa ho natin ngayon kung sinong grupo talaga itong nag-ambush dito sa ating mga tropa at yun pa ho ang ating inimbestigahan sa ngayon.